Lab, ang isla din na ba? Ayaw mo ta, kaya ato nang uno-uno ang ulo. Sigihan. Unsayhan. Ay, kasi piyak ko na lang di ay. Dali na mong tanan, dinhi sa malay-balay, sa mabog na ang dapit, naghari ang kalipay, dinhini mo makita, nagkahius ang katawhan, aron Oh, gamay ra man lagi na ama uban na daghan mo to yung sugba ganiya. Ay, akong gibudget kay para unya na pud to panyod to ug panyahapon na to. Kay kabalo kadaghan kay atong mga anak. Pantawagan natin yung mga anak ko. Oh, Jinsan, Kuya, DJ, Iling. Ano? Ba? Ama. Sige, sige, hinay-hinay lang. Oh, bahin-bahin mo na, bahin-bahin mo. Sige, pagbahin-bahin kay Kuan. Sunod, wag ko na tani. Family planning tani kay daghan na kini atong mga anak. Nene mo mo. Patag mo. Okay, di na maigo sa ila ang pagkaon. Sige. Apil na taon ning gamay nga bata. Ayo. De. nagkahius ang katawhan, aron mapreserba ang nindot nga kinaiyahan, maungkin ni syudad, taliwala sa lasang, maungkin ni lugar nga ako ang natawhan. Ay, te. Ipaulid ako no ni nanay ni Angelman nga kalha. Butang lang diya, doy. Dili na te. Oh, diya lang. Adto sa ko te. Ali, mamaw sa ta. Sige te. My God. Ang plato niyo dito. Ang plato. Ay, gamaya ni na plato. Ay, wait ako nakuha dito. Pagkaon na mo. Pagkaon na mo diya. Kay, sus, gamay na kayo ni atong kuan. Atong mga kuan. Tuto. Mapreserba ang nindot nga kinaiyahan, maungkin ni syudad, taliwala sa lasang, maungkin ni lugar nga ako ang natawhan. Lumat Muslim Kristiyano, kaming nananamigo, umalay-balay, tugnaw kaayo. Bugnaw nga kabuntagon, baga ang mga gabon, panganod ni halok sa katawang malipayon. Pinanggang malay-balay, ato nga mumahon, hangtod sa muabot pa nga mga henerasyon. Kini ang kauluhan sa among lalawigan, dinhigi sa ulo tinuig nga kaamulan. Ang katawhan magtapok sa amo ang dakbayan, aron pa naghiusa ang padayon nga hoptan. Dali na mong tanan, dinhi sa malay-balay, sa mabugnaong dapit, naghari ang kalipay, dinhini mo makita, nagkahius ang katawhan, aron mapreserba ang nindot nga kinaiyahan, maungkin. Ato sa ko te. Ato sa ko te. Sige. Ato sa ko te. Sige, doy. Salamat, doy. Hindi, mas mga sirok pa man sa ako na mag-anda ka niya eh. Utong na magayo. Ang galang mo taon yung butong kayo. Salamat! Naghari ang kalipay, Kuya, sira na yun ang pultahan. Kaya basing balik tong siro. aron mapreserba